buntag dedi sa kuan. Anang sige des ang pajag na. Sige inyo nga. Lakaw-lakaw ay tunong. Salamat kayo. Saning prepare sa hang pang delivery. Kita-kita lang taon sa. Good morning diay, Ma'am Yuning Ayok. Ma'am Pili sa Taghap. Good morning diha. Ay dinimugan Ma'am Pili sa Taghap. Si Ma'am Yuning Ayok. Ay dinimugan na daw pa ka Ma'am hakahakdan kada gama na. Nabi na ni Ma'am Cherry Ulrich. Ay dinimugan Ma'am. Maning serbisyo, parang tapos mamiso. Huwag ako'y ekstrahan, mag-deliver ko paninda. Salamat po Ginoo ning talabag hang pagama nga gulay nga lumpia, parang maapil ang mga bata. Salamat po Ginoo nga magtiap ko sa Ginoo. Ihap sa ta. Thank you. Uli na day, uli na ko gikan nagkuan, hatod sa nag-deliver sa lumpia o katong dumugan. Diya. Lakaw sa karizet. Kay ringan nga grasya natag sa mga malumong kasing-kasing. Asang kuhaon kay palit ko kong tuwas bitek. Kaya borong sumug sa tuwas bitek. Kaya borong sinang Ginoo mo pahalin na. Salamat ka adyo Lord. Salamat ka adyo Ginoo sa imong kamado sa tao nga imong gitutulan. Bisag wa kami nakita ng mga tauhan na sa kahanginan naman rin nagkakita. Pero sa katabang. Salamat ka adyo. Kaya bawa nakakita ka amping ganunay kaya wala ka na ko. Pinoray magbangas ni mo sa imong kamaadyo. Marinamo sa aming pamilya. Kaya bawa dyan Ginoo palo na. Kita laman taon sa nabot nga tos kuhaanan sa hang napalit magda sa tag ginagmay kainit ka adyo parang karoon. 5 minutes later. Ano sa bangko iba? March tengah sakong bugas tengah salaman tengah mo nilagang nagdalig palit gani ha kalang dali marami sa mga bata Milo, gatas, pwede na tagamay itlog kaning tuyo ka makalagay ko ang tengah sakong bugas. Mas bunaha daghang salamat sa grasya ng nadawat tong adlaw kay mo nagakinsa ka amping kanunay nakapalit sa pug tuwas bitek ug kapalit pug need sa mga needs sang mga apo kay
Salamat sa kong dako nga ninaloy sa akong mga apo. Kay bawa naman just sitwasyon sa akong mga apo. Kay ako bitaw wa pa niya mga apo hagbay akong lagwang. Sa mga apo nga pamani anak sa ang laking una man nga laking nga minjo. Ang apo karon nga K-12 na. Sunod po na sa grade 10. Sunod po na sa grade 8 ng baji. Mo lagi. Pinahanglan dyan na sila. Nakatuto ka sa pagkaon kay di mo nagkaan di mo nagkaon. Kinahanglan din mo apurahan. Kinahanglan din ilinan ni mo pagkaon kay kanang apong baji sa wangkig. Dito kay wangkig. Wansin na. Malnuris din na. Daan pa sila kalipas sa una. Kabaw mo itong amahan na nga malnuris na. Pati ng inahan. Ako inahan mag-iudyo ko. Ang anak malnuris. Balag ako'y malnuris. Basta dilamhang mga anak. Pero karon lahat na sila. Ba mga inahan ron. Kalipay nilang ilang mga anak malnuris. Pero sa among isang vocabulary laman mag-iudyo ko nga na ang mga apo nga ng isang tanggoy pa ko manikamot ko makasupport nila. Kabawa naman mo sa mga solid pants na kabawa naman mo sa sitwasyon mo na daghang kadyo salamat sa naluoy. Kabawa na ko magiloy ang kadyo ginuoy magbawas ni mo ma'am. Salamat kapalit ko bugas. Sa katong mga napay naglingat-ngat na nga nasuko po na kaya bawang sayang sa ginure mantigo na taong sumot na ho nga man tapo ko manghilabot nanikay sikar rin tapo ko kaho dili magkagpanikay sikay ug ako extra trabaho na ako sa bahay na ako mga negosyo ginagmay parang makamamiso kanang ulit kong alisya nagpa ko para paninda kay kaning lugar lagi din di man atong teritoryo magasito pang magdahon kay di atong lugar mo nang muli ko alisya tinibo danhi makapang lubi pinalit ug magsuman ko bulanghoy alisya nagikan kanang pati ng mga ahang pangbukayo alisya na naningin nga sira ko na kong suri-suro sira ko tabok-tabok kung sila kayo ba parang tabok-tabok na to hana nang budgetan o pamasahe kanang pamasahe dani patrocinyo pa dong o alisya kung ano dyan na 115 kay shoot ka traman na mabitong putik agi og tagbilaran matubingan si Amy nga adto kuno ko paagis Valencia lahat ra kadyo og bidya sa pamilya sa Alicia og aning tagbilaran Alicia kayo ari ka aning tagbilaran ari ka aging hagna 195 ba na yung pamasay ana asa ka mabot sa Alicia dani sa Nupol kay 115 raman jasay matambahan na driver nga parintisang bana makailan na siya na umingin nga ay plus na ako'y pliti pero ito lang wala Mama Julie naka-discount me kay kaila pa Mama Julie ang driver nga na pero yung pagtabok-tabok ako yung nga sana ako nagsayang-sayang o kwarta kay kwarta rong panahon na lisod pangitaon mo nang bitong siguro dito palit og bugas kay kanang pagpanudan kanang gamit sa mga bata pwede lang man na kay naaman ni kuya gagmay nga makuot-kuot nga paninda-paninda sudan mutumog sa di kanang mga bound na ng mga bata kanang at bulhay ng service man na sila o kanang TBS iprepara na na o pagkaon sudan og luto ja siguro ginahanda na ako kay bagon sa ihatag hinahantag ang banag kwarta o unsa pero kanang sa kabaji bunso hanang duslitan sa hay tagaan hang 50 30 kanang duha kaning isa na amanas kabawan
Bulhay service man po nagmotor man ang tagaan na sa og na mamiso sa taga ng 100 kanang 100 ko an pranis gasolina sa kanang sobra magdami ni po nagluto suwa nang bahal na mag-usay ka dua og wa jud koy maabot nga kuan tagaan na 50 samantalang uban nga mga estudyante tagaan tag 200 adlaw wala nga looy pero basta maningkamot pa nang saka ba apon ha kay mo pa ni magluto og panindas ng inahan na po ni sedlay ng ilang ina at bulhay mo nang maningkamot pagintawon nang ako magdaham og na pa dahil maluoy na tao nagyapon ng mga solid pants di ay nagyapon maluoy na may Ginoo ginora din na sayod tanan ginora magbawas salamat kaadyo masig sunod adlaw na pod makaprepare na pod kog kuan kaya pa man koy taman bernis nga tindahay na pa koy saging katong ang blamis ni aging ang itimbang-timbang na magkana na ito gibayaran na po ito ng saging nga pero lahat sa presyo dito sa kuan ja basig nagtuo nga nanaba ra kog saging dito sa among awa oy namalit pug ko lato rag biza adto ka mamalit kay mamalit kas dao saging tag 25 ja katong saging hang itimbang saging sa banghod ano to isang hatag na 10 rang kilo bisag sa kanang lalay kong palit 10 rang kilo naman ta sagingan to pas ang bana pero lisod pod manuba kung hindi man to ang teritoryo man to nila amo pang teritoryo side na ha okay ra pero lahi man to mamalit na lamang ko para ma-stock na ano palit ko dito tag pila ka kilo ni tag 40 ka kilo kasi man nang luto-luto wala mo da kog sinako matsambahan na makasakay ko series nga katong igagaw pag driver man ang karga di maplitihan makatipid-tipid ko pero ako yung nagluwi-luwi ko salamat kini ko sa Ginoo ako pasagdi nang igagaw pa dito sa kuan ang Isidro napo ko danay utang kabubuton mo ug miyamar si sa trabaho pa dito ko mobalibad kay ang usa ko yung problema hapon ko na daligdagan wa ko lang madaganan sagot pa sa una wa ko lang madaganan mura na siya sabihin again salamat amping kanunay God bless